Kristo. Sa kita takas kapunon, ito kalimtan, atong pasalamatan ng atong buong Diyos. Madayon sa tibok si Mana, gilikay kita niya sa grasya, katalagman, daotang tao, datong espiritu sa mga nanganon. Kung nakadangat kita na ining kapunon, ining adlaw pagkulay. Kung ining kapunon mga igsoon, adaw na ako'y tema, nga mao ang pagawi sumala sa espiritu. So, adaw na pagawi sumala sa espiritu mga igsoon. Ito na mga igsoon. Kaya human kita mituog kang Kristo, o nabautismuhan kita, sa dihang nabautismuhan kita, o sa may atong nabatunan. Galatia 3:26, ngadto sa 27. Galatia. Ngayon rin. Kay kamong tanan mga anak sa Dios pinaagi ka diha kang Kristo Jesus sa imong diri magsuon. Kay kita kunong tanan mga anak sa Dios pinaagi sa pagtuon nato diha kang Kristo Jesus. 27. Padayon sa 27. Kay kamong tanan mga gibautismuhan ngadto kang Kristo, nagsul-og kamo kang Kristo. Sige nga diri magsuon. Kay kita kunong tanan gibautismuhan ngadto kang Kristo, gisul-og na kuno nato si Kristo. So sa diyang nabautismuhan kita mga igsuon, unsa may atong nabatunan? Gisul-og na nato si Kristo. Ug tungod kay mga anak naman kita sa Dios, pinaagi sa pagtuon nato diha kang Kristo Jesus. Unsa may atong nabatunan? Galatia 4:6. Ug tungod kay mga anak kamo, ang Dios nagpadala sa Espiritu sa iyang anak nganhi sa atong mga kasing-kasing. Nganang gilaba, Aba Amahan. So kay mga anak naman kita sa Dios, pinaagi sa pagtuon nato diha kang Kristo Jesus. Unsa atong nabatunan? Gipadalaan kita sa Espiritu sa iyang anak nganhi sa atong kasing-kasing. Nganang gilaba, Aba Amahan. So mao kani gingon ri mga igsoon sa 1 Corinto 12:13. Kay kitang tanan gibautismuhan diha sa usa ka espiritu aron mausa kalawas bisan mga Hudiyo kun mga Kristiyanon bisan mga ulipon kun mga dili ulipon ug kitang tanan gipainom sa usa ka espiritu. Sigon diri mga igsoon, kay kita kunong tanan gibautismuhan diha sa usa ka espiritu aron mausa kalawas bisan mga Hudiyo kun mga Kristiyanon bisan mga ulipon kun mga dili ulipon ug kitang tanan gipainom sa usa ka espiritu aron kita mao sa kalawas diha kang Kristo. Unsa man ang lawas si Kristo ng igsoon? Matod pa sa Kolosas 1:24, ang lawas si Kristo, iglesia, mao ang iglesia. Kung sa mga igsoon, Kolosas 1:24. Ayun dire. Karon nalipay ako sa akong mga pag-antos tungod kaninyo. Ug ipuno sa akong bahin kadtong nakulangan sa mga kagul-anan ni Kristo sa akong unod tungod sa iyang lawas ng iglesia. So ang lawas pud ni Kristo magsuot, iglesia. So kay mituo naman kita kang Kristo ug nabautismuhan kita ug napainom kita sa Espiritu. Aduna pa ba kita lain pagaguyon mga igsoon? Atong pagaguyon mga igsoon. 1 Timoteo 3:15. Nagay dinhi. Apan kung ako malangan og dugay, aron masayran mo kung unsa ang pagawi sa mga tao sa balay sa Dios, nga mao ang iglesia sa Dios nga buhi, haligi o patukuranan sa kamatuoran. So aduna pa ba kitay pagagawion mga igsoon? Aduna kitay pagagawion diha sulod sa balay sa Dios nga mao ang iglesia sa Dios nga buhi, haligi o patukuranan sa kamatuoran. Unsa man kini siya mga igsoon? Galatia 5:16 taktaw sa 22 ngadto sa 23. Nangingon dire, busa giingon ko, magawi kamo sumala sa espiritu ug dili kamo magatuman sa kailigon sa unod. Unsa giingon ni mga igsoon? Sige ingon dire, magawi kuno kita sumala sa espiritu ug dili nato pagagawion ang kailigon sa unod. So mga igsoon, nganong gipagawi man kini kanato kining espiritu? Kay kini siya mga igsoon maayo. Ug kini siya mga igsoon adunay mga maayong bunga. Kung basahon sa 22 ngadto sa 23. Apan ang bunga sa espiritu mao kini: ang gugma, kalipay, pakigdait, pagkamapailubon, pagkamahinuknogon, pagkaayo, pagkamatinumanon, pagkaagko, pagpugong sa kagalingon, batok sa mga butang, walay kasubuan. So ang bunga din ning espiritu mga igsoon nga gipagawi kanato, gugma, kalipay, og pakigdait, og uban pa. So mga igsoon, kining gugma mga igsoon, mga bunga sa espiritu. Ano na ba
sugo nga nasulat mga igsoon nga kini siya atong pagagayon mga igsoon. 2:1:6. Ngayon din ug kini mao ang gugma nga pagagawion nato sumala sa iyang mga sugo. Kini mao ang sugo nga maggawi kamo niini ingon sa hingdunggan ninyo sukad sa sinugdan. So aduna ba nasulat mga igsoon nga sugo mga igsoon nga kini siya atong pagagawion? Aduna mga igsoon. Kaya nga naman mga igsoon, matod ba rin ni Apostol Pedro, sa 1 Pedro 4:8, ug labaw sa tanan magbaton kamo sa mainitong gugma sa taliwala ninyo. Kaya ang gugma nagatabon sa daghan uyab mga isla. Sa ingon Apostol Pedro mga igsoon, magbaton kita sa mainitong gugma. Kaya kini siya mga igsoon, nagatabon sa daghan uyab mga isla. Sumo ka na mga igsoon ang dakong kahimuan sa bunga sa espiritu nga mao ang gugma. So kining gugma mga igsoon nga mao ang bunga sa espiritu. Aduna pa usab kini siya laing mga kauban. Usa na niini ang pakigdait. So kini pakigdait mga igsoon nga mao ang bunga sa espiritu. Kung kini siya atong pagagayon, unsa man usab kahimuan ini kanato? Mateo 5:9. Nagingon din bulahan ang mga mapakigdaiton kay sila paganganlan og mga anak mga anak sa Dios. So kung kini siya atong pagagayon mga igsoon, unsay kahimuan kanato mga igsoon? Paganganlan kita og mga anak sa Dios. Sumo ka na mga igsoon ang dakong kahimuan sa bunga sa espiritu nga mao ang pakigdait. So mga igsoon, aduna pa bay lain nagpamatuod mga igsoon nga kining pakigdait nga mong bunga sa espiritu atong pagagayon? Aduna mga igsoon. Hebrewhanon 12:14. Hebrewhanon, nagingon diri. Paninghuaan ninyo ang pakigdait sa tanang mga tao ug ang pagkabalaan nga kung wala kini walay bisag kinsa nga makita sa Ginoo. So aduna pa bay nagpamatuod mga igsoon nga kini pakigdait nga mangbunga sa espiritu atong pagagayon? Aduna mga igsoon nga ato kini siyang paninghuaon ang pakigdait sa tanang mga tao ug ang pagkabalaan nga kung wala kini walay bisag kinsa nga makakita sa Ginoo. So kini siya mga igsoon gipagawi kini kanato ni Apostol Pablo. Kay sa laing bahin sa kasulatan mga igsoon, gitawag kini siya og kaalam nga gikan sa itaas. Susa man kini siyang kaalam mga igsoon. Kung basahon sa Kolosas 2:2 hangtod sa 3. Ngayon dire. Aron paglipayon ang ilang mga kasing-kasing nga sa gihiusa sila sa gugma ug alang sa bug-os nga mga pagkadato sa hingpit nga pagsalig sa pagsabot aron sila managpakaila sa tinago sa Dios nga mao si Kristo. Isi tinago sa Dios si Kristo nga kaniya na natago ang tanang mga bahandi sa kaalam ug kahibalo. So kini pakigdait mga igsoon usa kini siya sa kaalam nga natago dayon si Jesus. Atong basahon diri sa Jacobo 3:17 hangtod sa 18. Ngayon dire. Apan ang kaalam nga gikan sa itaas sa nauna, ulay ug unya makigdaiton, maaghop, mapuanguron, puno sa kaluoy, ug sa mga maayong bunga, walay pagkabingkil ug walay pagkasengkapaw. Usa bagay ang pakigdait mga igsoon sa kaalam nga gikan sa itaas? Usa mga igsoon. Pero aduna kitay mga kaubanan nga matarong sila apan wala sila ipakigdait. Pwede ba kana mga igsoon? Kung padayon sa 18. Ug ang bunga sa pagkamatarong ginapugas sa pakigdait. Alang kanila nga naningwa sa pakigdait. Usa man na mga igsoon nga alang kanila nga naningwa sa pakigdait? Ang nagpugas sa bunga sa pagkamatarong kadto mga pakigdait. So mga igsoon, questionable mo ingon ani mga igsoon. Kaya gini man kung duha mga igsoon, kauban na sila. Ug kana sila mga igsoon, ano na kana sila tagsa-tagsa kabulaton. Ang pagkamatarong mao ang tigpamunga. Ug ang pakigdait mao tigpugas sa pagbunga sa pagkamatarong alang kanila nga naningwa sa pagdait. So mga igsoon, aduna pa bay nagpamatuod nga kining pagkamatarong ug ang pakigdait? Kauban mga igsoon. Salmo 85:10.
Nagingon dinhi. Ang kaluoy ug ang kamatuoran na nagkatagbo, ang pagkamatarong ug ang pakigdait na naghinalukay sa usag-usa. So kauban gayud ay sila mga igsoon. Sama usab kini sila sa pagtuo og buhat. Nga kung pagtuo ra ka pero wala kay buhat, patay ang imong pagtuo. Sumala sa Santiago 2:26. Sumusab kini sila mga igsoon. Ang pagkamatarong ug ang pakigdait. Kauban mga igsoon. Kaya kini ba yung pakigdait mga igsoon? Ilhanam da kini nga ikaw naimutan sa Dios. Matud diri sa laing bayan sa kasulatan sa Lucas. Atong basahon mga igsoon. Lucas 2:14. Gayon din himaya sa Dios sa kahitasan. Ug sa yuta pakigdait sa taliwala sa mga tao nga imong kinahanglan. Unsa sa kahitasan mga igsoon? Himaya sa Dios. Ug sa yuta pakigdait sa taliwala sa mga tao nga iyang kinahanglan. So ang buti pasabot nini mga igsoon nga ang tao nga nimutan sa Dios din sa yuta, adunay pakigdait sa ilahang taliwala. So nami mo ingon mga igsoon nga sila nahimutan sa Dios. Apan wala sila pakigdait. Aduna ustud sila pakigdait mga igsoon apan diha ra silang pundok mga igsoon. Pwede ba kana mga igsoon? Nga sa atong gibasa ganina sa Hebreohanon 12:14 nga sa tanang mga tao. So mao kana mga igsoon nga human kita mituo kang Kristo ug nabautismohan kita ug napainom kita sa Espiritu. Aduna pa kitay pagagawion diha sulod sa balay sa Dios nga mao ang iglesia sa Dios nga buhi. Haligi o patukuranan sa kamatuoran. Unsa man kini siya mga igsoon? Mao ang Espiritu. Ug unsa may mga bunga niini mga igsoon? Gugma, kalipay, ug pakigdait, ug uban pa. Unsa may kaymoan nining gugma kanato mga igsoon? Tupan ni Apostol Pedro, kini siya mga igsoon nagatabon sa dagan uyamot kuno sila. Ug kini pakigdait mga igsoon, sa may kaymoan kini niini kanato ug kini sa atong pagguyon. Kini paganganlan kita og mga anak sa Dios. Ug dili lang kay kana mga igsoon, ilhanan kana nga ikaw nahimutan sa Dios. So diri ra ko taman mga igsoon, nining gamay na ko nga Bible Studio. Hinaot ko nga namoy nakutlo ang gawaing pagtulunan, dalay ko na pulong sa Dios. Amen. Amen.